Hello guys, kumusta? It's me again, Dodong, your host. O nibalik ta guys, no? Para sa panibago na namang compilation for today's episode guys. Dito sa atong paboritong kon ako ang pasultihon. This is from November 21, 25, and 26, 2024. Madunggan ninyo guys, no? Ang nagkalain-laing sugilanon sa nagkalalaing mga binuhat guys, og of course madunggan po nato diri ang bulawan ng tambag nila Ate Priscilla Raganas, Kuya Goliath og Inday Bambina. O kung gusto na ninyo rin madunggan ang drama, paki-forward na lang guys. In 5 minutes Martis na pala ta karon guys, no? And today is November 26. You know, wala na lay bulan guys, no? Og magpasko na. Excited na ba ang tanan guys para sa Pasko ug New Year? Time is moving so fast guys, no? Baka nahimduman baguhay lang to guys, no? Nag-celebrate ta og Pasko, no? Ug New Year. Og that time naapa ko sa Manila ana guys. Murag baguhay raman to eh. Munang time is moving so fast yun guys. Mao pala rin ang mga istorya nga inyong madunggan karong adlaw, no? Sa pizza 21 kaagi ni Bros, problema ni siya guys sa iyang asawa nga sobra ka isog. So kabalo yun ta guys, no? Basta sobra dili jud maayon, no? Og mo hinungdan guys nga nahimong under si Bros ni ini. So lisod kay ni sa kabros guys, no? Kay siya manggod ang lalaki guys, pero gi-under siya sa iyang asawa. So atong sayron guys, no, kung unsa ka isog ang iyang asawa, no, nakaingon man si Bros guys nga nasubraan. Manong mangga ni guys, no, pakawawan guron siya sa daghang tawo, no? Basin siya nay palabhon, pahugason, palungagon. Basin siya na tanan guys, no? Or basin og basta wat nakabalo guys, no, dahil yung mga consequences guys, no, posibilidad kasi mga hinungdan nga naisog ang iyang asawa, barako guro ni iyang asawa guys, no, basin may pagkatumboy. So atong sayron guys, no, kung unsa nga nahasol si Bros ani. Then sa pizza 25 gahapon guys, kaagi ni dagdig na about ni sa iyang bana guys nga murag way buot. Dili sa ingon murag way buot guys, kundi bata og buot. Bata og buot guys. Bisag mga bata guys, no, iyang awayon. Kailig lagi bata og buot guys. So murag ka level niya, no, ang mga bata guys nga mga G's, 12. Ayan. So ngano naminyo man ni si Kuan guys, si Digna sa bana nga bata og buot, sa laki nga bata. No, bata pa man dinig buot, no, naminyo man ni unsa man ni pag-discarding niya guys. Dili higa ni special child or may pagkagamay lang guni ang iyang bana. Or sa unsagang paagya guys, no, nga nahimo man ning bata og buot. O daghang yung mga posibilidad guys, no, nung nahimo ning batag buot. Nung nakaingon si Digna nga bata og buot ang iyahang bana. Ayan, para inyong masabtan guys, palihog na kog paminaw gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan guys. O gayok nga dili ninyo laktawan guys, no, ang mga ads nga manggawas diri. Isip suporta sa atong channel. Og sa pizza sinsya na guys, no, kay murag nabusog ko sa hangin guys. Daan pa ni gabi igod. Sa karong adlaw guys, kaagi ni Dino, no, nga nagpataod og bulitas guys sa iyang kinatawo. So I think naguri makarelate ani guys, no, nga mga bana diha, no, mga minyo na guys nga dili kontento sa ilang pagkalalaki guys, o gusto yun nila, no, nga madako. You know, dili na ni siya bag-o guys, no, nga kuan nga topic guys, no, nga istorya guys, no, kay naa na poy na feature ani sa KMJS, no. I think kaduhanan, no, nga nagpataod sila guys og bulitas, no, o nagpa-inject og sa to petroleum jelly guys, pero ni dako, no, nga wa na gyud na mao guys nga nagka-infection. So atong sayron guys kung unsa ang komplikasyon, no, nga nakuha ni Dino sa iyang pagpataod og bulitas. Nalingaw baga siya ani guys, no, nasakit bagaha or what, or nalipay, pero kay nahasol man gud ni siya guys, meaning nagka-problema gyud guys ang iyang pagpataod og bulitas. Yan atong sayron guys, no, kung unsa nga napurwisyo si Dino sa iyang gipataod nga bulitas guys, o kinsa man pud ang nagtaod siya ra magha guys, o piki nga doktor.
So muna nga istorya guys no inyo madungan karong adlaw o karon din ta maglangan ato ng paminawon ang kun ako ang pasultihon the compilation. Thank you so much. Arellano. Kaisunan, ang atong sender si Bruce. Kini ako sugilanon o problema bahin na kong asawa sobra kasilusa. Tambalita alagya mot ngano inaanan siya. Ibaw palagi ko daan nga mao ni batasan. May pagwa ko pakasal taon na niya oy. Pero sa utan naikanon na ako. So ay utong na lang ko aning problema ha oy. O garo inyo masabtan ug unsa ni sugilanon ako no. Ingon na ni nako pagsugod ng tanan ha. Ay kaduga sa maayo sa buhay akong sista ay wa pa may hatod noon dire. Yun na, ay, ito akong cellphone. Diri raman to. Hindi ara. Kanila akong katakatahan sa ron. Samtama pa na maayo akong sista. Guba mo kay akong sista. Palit lang siguro kong bago. Natagak mga taon sa bintana. Samtang nangarana ko ani akong asawa taon. Kini lang ako kataon ay. Kani. Kaning hinumdum ko ani sa dito sa among ang baryo. Kani ay, be. Larga. Oy, wapagili ko kaun sa lipundo na may niabot. Kinsa magkataon eh. Uy. Ako, hindi sikat. Ross, unsa pa? Nagan. What na, text sa kurunan eh. Ay, kinahak biya. O, lagi na na! What? Uy, nga nang dugay ka ni dool, ha? Di ba paabot ko ni magdugay? Hibaw ka man ang tagikapoy ko. Gusto na ko mapahuway. O, pagali ko kasuway, sugod sa kanta kang niabot ang gali ka. Mga tarungan pagi ka. Gusto ka ipuspos ko na simong ka ng imong gitan lang cellphone? Yan ka nagkata-kanta? Ay, ang heart lang, ang heart daw. Ang heart. Akong heart. Kana, inhale. Inhale, umayo. Ay, lang. Para mo giga. Natukan ko. Tukan na, porbida. Sige, gang. Balik, Sino suyok pa inhale? Gusto ka mamatay ko kasi kung inhale, walang exhale. Doon na mo ko'y pa sultihon nga ang masamang damo ko no. Na yung panultihon ba nga, ang masamang damo, matagal mamatay. Paraw ka. Agay! Bros, nausa ba ng mata ni mo, ha? Klaro na tayo. Pakong. Napakong o gipakong. Mura na pakong, mura sa gipakong. Ay, so, paklaro diha. Ako, bros, nakabantay ba ako ninyo? Nahibaw kung ano na kay dakong problema, pero dili ka lang musulti. Wala kita, wala kay problema. Gano'ng dili ka man musulti, ha? Hadlo ka ng imong Awa asawa. tayo! Tugsok, inuuna siya. Unsay ugsok mo? Unsay ugsok ni mo? Akuan kang kaning ang kawayan ba? Bida para hayayan ba? O, mahit nga ugsok ba kay para hayayan, di ba? Naunsa? Para dili ba kuan ba? Dili maunsa? Para dili ba luparo ng hangin sa hangin ang hayayan? Ratol mataw. Tinuod na tay? Usay nga. Tinuod ba ne? Oo, tinuod ka na, Inday. Kay kung mukusog ang hangin, paliron mang yod na. Unya, madanang gitukod. Dali naglaban ng mga bulingon diha. Ano nag-cellphone ako? Okay, batasan gina. Sorry. Napay mga hugason dire ay. Unsa to pagkaon ani kun di pa nimo mahugasan? Pagdali naglaba. Tubig kay kasanan. Bida tay. Walang kumapugkong sa kong kugalingon tay bida. Sus. Agad. Ay, Unsa man ha? anggaw kang dako. Pulos ka lang hambog, waga ka. Sa taon kayo munday sa gatay sa kita. Wa ko mangunay, naglagot ko. Ha? Kay wa jog kay nahimo sa kabaldita ng imong asawa. Bida gwa. Sumabi daw ha? Oo. Unsa man ha? Kita kayo ko. Katong gidukol ka. Adi mo. Magklaruhay kuno kita, bros. Magklaruhay ka. Unsa may klaro na to be? Ako, dili ko buot nga mga tao nga muyano-yano lang og pasakit sa akong anak. Unibisan kinsa nga akong kaliwat. Kay ako gyud ang mamahimo niya kaaway. Ug soy, ikaw. Giyano-yano ka man lang og pasakit ana imong asawa? Andir-andiron ka lang sa imong asawa? Kung dili ka magkadisiplina na ng imong asawa, ako,
Ako ang mangunay pagdisiplina ng imong malditang asawa. Tay, seryo. Eh, Kita gini tatay ang sitwasyon taon sa kong asawa taon kung giunsa kong daog-daog ini. Kung giunsa ko pag-under ko niya. Ay, paminaw, bros. Tay, Ikaw ha, ikaw mang pana. Sa ato pa, ikaw mo'y hari sa inyong panimay. Kanang mga asawa, segunda na itong mga lalaki. Pero kita yun, mga lalaki ang mo palabaw. O maoy muhawod sa panimay. Mao nga, ayaw itugot nga sila ang baghawod. Kinahanglan nga kita. Ikaw, pagpa-under makasi mo asawa, ayaw yun pa-under. ayaw ako pander tayo. Kuhan lang, mahal na nakuha ko asawa taon. Mahal. Maong sobrang pagmahal mo na nagkamahingon maldita ni mo asawa. Kanya, ay, yun-yanuhon ka lang nagdukol. Tay, Sukol! Ayaw pa, Ander. Kung sa kabaya, wag sa tong kaliwat nga andirunong asawa, ha? Katos nanay ni mo, namatay na lang to. Wag yun to, kadukol na ko. ang katulin, kita hindi ka tayo nag-aaway mo sa nanay niya, puro tinigan na ni mo. Lain man to, gigukon man ko atog sunda. Sa sundang tay, Oo, tao na kay lisod naman. mao na diha tay, di sudagi. Pero ayaw yun pa, Ander. Kaya kung mag-anda na, wala, pusoy ng tanan. Tay, seryo. Dear, I fear we're facing a problem. You love me no longer. I know, and lately there is nothing that I can do. Tay, Tanaway mo asawa, ha? Nay, sige lang cellphone. Unya ikaw, di pasagda lang ang manglaba, manglimpyo. Dili na mahimo na ako. Bursa niya higayon. Ipakita na ako nga magkontrol mo ang imo asawa. Di ka gani makakontrol na anak, inutil ka yun. Ay, sige, doon na. Unya ipakita nga wa ka makauyo na ng iyang kibuhat. O kung mapakita siyang kamaldita, Lucia ang dunggan. Aron di na makatingog. so tay, liso yung dugan. O Lucia, kung musukol ka. Unya, musukol pa gayon. Laptiki ang ubol-ubol. Kasabot ka. Sobrang ubol-ubol tayo. Bita. Mura, sobrang naman sa tao na tayo. Ito na. Nagtawag ka na. Ikaw, ipakita nga ikaw may hawd. Ikaw may padre di pamilya. Ikaw may hari. Tay, karoon kang bayhana ka. Bros! Bros! Asa man ni... Hoy! Naara man ka diha! Ano ba ka mo tingog? Amaw ka. Ay! Oh, Mana ka? sa? Iyabag ka gini mo. Muro lang kagwada. Igo lang kami sa kunto, ha? Mahal tayo kinikos gali mo. Ako na sana. Oh, Siguruan, ako man ka, ha? Kaya hindi ko man ako. Ako yung ni mo, ako na po. ay kung hadlo ka, ha? Hindi ka sakitan sa kulaparo, kani ay... Aray! Kani kita kani, ha? Kutsilyo! Pero in kaso lang maglinayugay tang duha. Pero dili ka na mo gisaligan ako kung dili. Kine! Sundang! Oh, bago pa nila akong gipabae dito sa pardo, makaputol kay ni liog, bros. Hastang liog sa ubos nimo, putol kay ini. Ay, tay, seryo! Sundang ba niya yung iandang, tay? Unsay mo ato na kuhanin, tay? Ay, unya. Sa pa may gipabot mo diha. Ala, dagan oy kadahan. Pagputan kang tumoy diha. Dagan oy. Amo dagan di ay mo, ha? Kani ay... Ay! Mapadung pagani ko ay pagdagan, bros. Balik na rin animala ka! Bros! Ay, na nakadagan ko kay kunwag ka, pastilan. Sinawa na mataos pinuti, bago pag-ibaid ito sa pardo. Kunya karon, nami standby sa silingan taon. Pastilan, isuga po na ang imong asawa, oy bros. Ano lagi na? Ang magdi maisog nga gipaanan man sa aning kanahan. Nagpa-upoy-upoy man sa primero. Di naanad. Tay, Oy, Unsaon man sa da ninyo ron? Unsaon man na? Ha? Mamalik pa mo sa inyo ron?
Ha? Gusto tayo balik tao na, pero ang ako ba nang salod ba Ay nga? basig batigbasan tanay mo asawa, oy bros. Narabalay na ang pinuti. Hait kaayo. Isog ka tayo, abir ko isog Hindi ka. madag isog-isog ni mo ka ng pinuti nga hait kayo. Oy, nabuang na. Mao lagi, unya unsaon man na ninyo ron. Di mo mamauli. Asa man mo mga tog. Mao na dia, tay. Ang sa tutugan ni Ron. Ay, di lagi ka pwedeng manguli. Kina ay pinuti nga gianda mo asawa na to. Hait kaayo. Unya, itang palagotan pa ha. Ngano nga apel mo sa kaseryo nga. Sila raman kang magtiayon ang nag-aw. Siya man sulsul na ko, pasok lang akong asawa ng salod. Oh, natural. Usa man di ay. Magpandi lang ko na kapirme. Buang. Aw, iso ka man ka seryo. Nganon dili manikay mo atubang sa sawang Bruce, be. Kuan, isog taon, isog ka na nga. Unang dagan pa kita sa pinuti, ay teo. Na, ako pa ninyo no, muni buhaton ninyo ay. Oh, saman ko na salod. Panguli mo dito sa inyo. Pakikistoryahin nagtarong sa Mayra. Ang bidang panigbaso. Panigbason pa lang kalit. Oh, Kung sao na lang. Na ay maayo ninyong buhaton ay na, para safety mo ha. Ha? Paminaw mo. Ay, ang buhaton ninyo. Ikaw, Bruce, pakikistoryahin ang imong asawa. Ayaw lang padool. Silbi lang imo bang lingawon ba? Unya, ikaw, Sergio, mulipot ka dito sa luyo sa inyo. Kwaon nimo ang iyang pinuti. O kung makuha na nimong pinuti, awa na, safe na mo. Mauno. Mauna, Sige tay. Mao na ito baton tay. Kay dili magita ka duol rong mayra taon tay. Mao nga puslan man, ako haon na tong sundang tay. Para kung magwail siya, adi na siya makapasakit na to kay wa naman siya sundang dadon. Mauno. Sige, sige. Mau ko na itong buhaton, bros. Gang. Mo ni balik pa man ka. Patigbas ka. Nakuha ng tatay yung pinuti. Patigbas ba ka? Gang, istorya ng tatarong gang. Oy. Ayaw na. Mupadoon gani ka na turon na. Maputol ginang tumoy nimo. Kuha tayo, gang, kanang istorya taon tagang. Oy, bida, sige mo lang kag pangiso, gang. Bida sa nimo, oy. Bida, pagpakauwa mo ng imo na ako taon. Unsay pagpakauaw? Gang, Ayaw lagi madool. Ano? nga naman yung dool ko, be. Kita jud ka ba disgrasya ka ha? Dos! Ayaw, lagi ko hadlok ka, gang. Kaya dili ko mahadlok taon, anak, bida. Awa siya kabantay, kung tatay sundan. Unsa ba gani ka mo patuon ako? Muduol gyud ka nako ha? Di ka kapugong na ko, gang. Kung ganahan ka, sige, unsay imong tuyo, hadlok mo ko. Di ko mahadlok ni mo, gang. Mura mo, bigara na ka, gang. Unsay di ko? Unsay di ko? Gang, ginara. Ay lagi madool nako ha? Hanggaw gyud ka ha? Ngita gyud ka ba disgrasya? Kaya lagi ko madlok ka na imong sundang lagi taon. Ngano? Nagtuo ka nagsalig ko anang sundang? Wa na ko magsalig ka ng sundang, Bruce. Kani akong giandam ni Bruce. Kani ay. Unsa mo na? Wa ka kailaan ni unsa dik. Babas ni Kurinte? Mo tawag Chinso. Chinso? Bruce, karon. Sige, Bruce, astag. Ginoo ko. Astag. Tay! Matinso masakir tani, tay! Daggan, tay! Wala na niya, tay! Inani kabagsik ang usama pero kadaot lang na ay ako nga iyang bana mo ay makatilaw siyang kabagsik ang mga silingan di man sa rin ako giander gi ko ani akong asawa taon ha muli pa ko sa mo or di na lang o kuan kay mo murag suga isog kay ko asawa taon paliw bi sobra ka isog tabagi ko niyo bambi usa man bato na ni ati pres kaagi ba ka anang bana nga imong andiro na ati pres sobra na mi kay isog ako asawa ati pres unsa man kung kami pasultihon ani bros. Hello, Ate Pres! Ma'am, good morning! Lord, thank you, Lord. Salamat, Lord, sa tanan. tanan, Ma'am, nga salamat. mati na mo ron. Oh, sa tanan mga followers ni Ate Pres, ha? Thank you kayo yung tanan, ha? Thank you. Pero kita ang mga nagko ang atong imnon,
Sid Panyawan Coffee Mix. Thank you. Salamat kay ninyong tanan. Okay, Ate Pres. Okay, o ako sang pasalamatan ang tanan nga nagtumar na bintin karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog sipyata pag inom ta gaadlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw. Inom daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig ni mo maog hapon. Usa gyapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon. Una ka mo kaon sa imong paniudto. Maugapon ini kagabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon. Inom na sa gadaan ug sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Og alang nga na problema gyud kaayo bahin aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka, ayaw na magkahalok or maguol. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapalibyo ng atong gibati bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule ibang imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutalan sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic. Don't panic! It's organic! Thank you kayo. Salamat kayo sa tanan po natong mga tao nga mga driver ang ato ihaplas ang Sed Liniment Oil man gyud para sa ato ang mga pamunuhot pamahol padakit sa kalawatan Baricos Beach. Katul kuto sa kabataan ug gilikay pagyud ta sa dinggi sa ato ang Sed Liniment Oil nga anhar ta makapalit sa butika ug kabo pang mga driver para di mo magduka ang atong imnon ang Sed Panyawan Coffee Mix. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa tanang mga buhaton ug sa tanang nimong adlaw nga paginahanglan inom lang ta og Sed Panyawan Coffee Mix, the best kay na natong imnon. Unya kadang mga dili mo doon og mga butika, pang-order na mo Shopee. Daan din ang mga produkto sa Sed Marketing inyo nang makita diya Shopee. I-type lang niyo Sed Marketing, Sed Panyawan Marketing. Makita na niyo ang mga produkto. Anhaan lang mo order diha. Bam! Hindi no matawag tawag si Bombela. Salamat! Sige bang. Honorable Barangay Captain Roman Sereño diya sa Mangyan, Cebu nga Cebu ug si Mrs. niya First Lady of the Barangay, si Ma'am Nere. Kumusta ka mo din ha? And ang ilang tanod nga babae nga usasad ka dancer tungod kay ballroom dancer man ni siya ang ilang tanod nga babae si Tanod Susie Caballes. Hello? Unya, kanang nga ang Dennis Ruby, Meldion Caballes, Welma Torres, kumusta ka mo diha sa may Mangyan? E kung sa belated happy birthday di ay sa akong manghod, belated happy birthday, Bistra Eliseo Padelio, ang asawa ni Ide diha sa Mangyan, si Bunga, yung mga bata, kumusta na? Pidjo, Joseph, Anias, Julie, Linlin, sa paniuban, Glacy, Gine. Kumusta mo negosyo, Gine, ha? Daghang nagpakuan, out, daghang nagpa-Gcash. Good luck. Nato panalangin ka mo kanunay sa inyo, ha? Mga kahimta. Uy, mga bata, ha? Said celebrity ko tikbiyuri. So, pagkagmanin yung bata niya, Gine, mga pagumangko, ang anak ni Joseph, ang anak ni Mark, hilig naman kayo nagpa-beauty. Celebrity ko tig beauty soap with glutathione na papaya extra para sa inyong mga blackheads, whiteheads, o mga katol-katol, mga pugis-pugis baka sa inyong apa para dili mag-dry ang inyong skin. Magpabilin ka ng Hamis, Kutis Artista, Kutis Porcelana. Dili mag-guol kung doon mo katol-katol. Ang celebrity ko tig beauty. So kung tana naman kita sa butika, ayaw ka mo na iladadas mga merkados, mga lamisa. Ayaw ka mo tungod kay ang pikiw yung inyong mga palit. Mga tanong na mo sutika na mo Sed Celebrity Kodik Beauty Soap. Okay. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo dato karong adlaw. Si Bruce. Bruce. Yan nga, Ate Pres, isog kay Bruce Lee, isog kay to. Kani siya tatlawa na under kasi ang asawa. Maditas kay ang asawa, Ate Pres, eh. Kay daog kayo siya? Daog kay siya, limang kaadaman siya, kada sultib, paka, dokol, piti, kaya basta masayo, Ate Pres. Paano po tingali na niya gulyat? Naanad po na tingali, nagara. Andaman sa pinuti, dagan sila, pagbalik nila, nagsabot sila, nga kwao to pinuti sa asawa. Sus, gaandam lang chinso.
Dagan na yun niya, Pres. Tayo na hanggang tayo kay machinso, masakir tayo. Mo, ang gawa ko na ni. Unsa Yung ang problema, asawa ti Pres? Iya Loko. ka iuli taon. Ano sa'yo pinangga taon kanya. May paambit Baba, ka. paambit pa be. Kung ari ka diri sa Sirach Kapitulo 26, Ah. versikulo 7. Aha. Ang usa kada utang asawa sama sa usa ka yugo nga dili mohaom. Ang pagsulay sa pagdumala kaniya nahisama sa paggunit sa usa ka tanga. Ari pa dito sa Old Testament, kung atras pa dito dire sa Genesis 2, versikulo 22. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babae ug gidala niya ang babae ngadto sa lalaki ug miingon ang lalaki, ani aragayod ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Babae ang iyang ngalan kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Kini sa pagkatao ni ang pagkahimugso nila ni Gusok Adan na ug siya iba. kuha no. Sa gusok. Dito sa paraiso. Left side na ba or right side? Oh, so dili gud mahitabon ka nga mulabaw ikaw ang babae tungod kay gikuha man kas gusok sa lalaki. Bitaw. No? Kining atong kasi nga itong sindir. Bruce Lee. Kining bros. Kanang ingon ana nga iso kay imong asawa wa man gyud mo'y kalinaw kanang dili man sa takaingon nga pagdiborsyo ka mo, pagbuwag ka mo, labi na kinasal ka mo. Kanang naang hay maayo maghimo ka kagwalingong payag. Dili lang kahilayo sa inyo. Unya, sa aman pa yan. Adto lang ta siya sa payag. Magpraktikal na lang. Nga atuon siya. Ha? Atuon siya, magdag chinso. Dili man kay naana man siya kayo duol, di man siya paduulon. Oy, oy. Dili naman siya paduulon. Ayaw duol ha. Ay goal. Oh, di man siya paduulon. Ayaw duol. Tukod mo payagan to mga butang nato. Unsa man kalayaan ang butang nato, ang 1 kilometer lang ato lang i-divide og tulo. Or kaduha, half 100 kilometer. meters. O half kilometer sa probinsya, o na matawag, malabay ram nagbato. 500 meters. Ingon ana na lang ka ha, naagapon mo sa inyo ha, silingan mo, pero dili na lang ka mo ipon, balay, kay maunang waman mo'y kalinaw. Silingan na lang mo. Kay Bro. mo ingon, Ulagi ko niya gawin lingaw yung asawa mo ato dito. Ay ingon niya ma'am. Ops, di nataban na Dili sawa. na. Silingan ta. di lagi, kay dili na niya paduulon yung asawa. Dili ayo ba na dili pa doon. Away ang bana. Unya, panalitan kay muingon kita nga pagbuwag mo, wala man na mahay uyon sa balaod sa tao ug sa balaod sa Dios. Ang ako lang ingon nga, tukod na gamayng balay dias unahan na arag hapon ka. Ikaso, Dapat na yun, atuon na sa asawa. Bitaw dari to kinso. Dag chinso dito. Gabson niya. Mina, usama, uli ka dili. Oh. ay mo man dili na paduulon. Uli yung asawa, sa man, uli ka dili. Uli dito sa pauli, layas. Uli layas dito, layas. Usa ka asawa Oh, dito uli. ganun man. Usa ka tuig. Kaya nga nga. Gadag laing bata. Unya. Karon pa kayo. Ako Oh. kuan kayong asawa. Well, Nano sa man? baka siya hangis yung binuhatan. Di ba? Kay. Kitsa mo na, sa imong uya na. At sa mahilabot, oy, una to, pre. Unya to, bam. Unya to, bam. Ana na lang, no? Kinsa lagi. Ana lang. Ay mo pang marites. Ay, unya, kanang Bruce, kanang naang, pwede sad ka umuhanga diri sa langit. Kana. Kay maana man na si Jesus, iampo ninyo ang nagdaog-daog ninyo. Bulahan kamo daog-daogon ug bugal-bugalan tungod sa akong ngalan. Mao na yung mga reading sa atong adlaw sa mga santos lan. Tawag lang kay ningon mo sa pag dinaitay kamo, tiknot ha, sa linya, bulahan kamo nga gidaog-daog, gibugal-bugalan tungod kanako. Kay inyo ang gingharian sa langit. So tawag lang kaniya. Okay, utak bang malupay siya. Wa may Mao, arang. kana. Muna. Ako bitaw nga duha ka adlaw di ko katarong og kaon tungod sa samad sa kondila tungod ato kong ngipon nga nakrak. Nakrak. Ganyan buntag kay hayagan man kung nganong ni adto kong doktor. So giling basa na wala na sakit akong dila. Di. Pero ang sakit ba, ang katong ni uli nga, abubuan kayo, sagdan sa nabata. Unya tungkol yan. Kay naglakot ko akong boyfriend sa hapon. Nga naman. So, anak ko, sakit akong dila. Uuin mo ba? Isa mo ka na akong boyfriend. Sumuka. Isa ka. Muka ni ba? Ako ikaw ng imo. Siya ikaw sa kusundan. Bayan. Kala ko ang puzzle, tiho. Ay, aba, chichang kere kong lang. Kinsa man ba? Sungguh ka. Sabi, sige ka lang. Unsa oy ngano man taon ni? Nga unsa man ni? Uy, hala. Si Kasot man ron ano magka? Nag-away magka sila sa nanay. Atuon ako be. Nay, ngano man nay? Unsa may kontak kanot? Ay, da.
Gamay ra kay hinungdan. Nasuko na ang hanggaw. Sa nasuko siya milak. Naglagot day? ko. Ang naglagot ko. Buang tumatawahan na. Awalan niya. Awalan niya. Maawa, ha? Bida. Bantay lang sila na ako, ba? Oy, di ka lang bahad. Di unsa lagi ka nga naglagot man kanila, ha? Kinsa man lang sila, ha? Ay da, mga bata rago nagduwa tubig-tubig. Di unsa ka man dahil sa mga bata, anong suko ka man kaayo, ha? Ay nadasmagan ragyo, nawa tuyo. Nya, natumba na iyang sapatos nga puti. Ay, ginoo ko na unsa man taong kapanot. Uy, mga bata ra man na ng imong kontra di ay. Ano yung mga bata, ha? Wala sila yung mga ma'am. Siyempre, nagyan. Unyag mo laban, be. Oh, di pa ka masukog maayog mo laban. Ikaw ba kanot? Di gud ko kasabot nimo. Wala ka kasabot niya, nay? Na, wa good. Oh, duha na tanay. Asulab yan ninyo, eh. Hoy. Unsa matog? Kasayo pa aron, oy. Hayag pa man gani, oh. Abo. Buto nga. Amo man yung tawhana, oy. Ambot ang bana nimo. Pagka di masabot. Ngano di ay, nay? Unsa man yung pagkahitabo agi di ay, ha? Ay, da, iya masagog tuyok iya to sayop. Ibaw siya nga nagduwa ang mga bata sa karsada. Unya siya sa may patunga. Di, pag dinaganay, nadasmagan siya. Sus, ginoo ko, morag yun. Nay, yung gikalagutan day in town? Nya mo hilak des kalagot? Naunsa mo ram ni siya buhay buot, oy. Mao, nga ikaw may asawa, no, istoryahin ang bana nimo. Pasabta. Ingna, pagklaro diha, unsa man, wa dyan tayo buot. No, nay, sad. Uy, ayaw, sad anak, nay. Uy, ako ba ng bana? Imo ba ng umagad? O bitaw, may gani kay, pag-ingo na ito nga pauli, may pauli isang kanahan. Ano ba, nay? Mao nga pasabta na. Ingna nga, dili na siya bata, tiguwang na siya. Nay. Asa ka kanot? Matusok lang paritolyo dahi. Magunsa man ka dito, oy. Ay, suro lang god. Laay, sige, tambay din ba? Puol kayo, sige, tagatubang eh. Kuyog, magkailis pa na to. Bantay maghila-hila kay uli nimo ha. Buhaton gyud nimo dukdukon ko ng pahak nimo. Gong! Pagkalagot usahay ni akong bana, kusog kay mulaag unya kasagaran inig uli, nanay kaaway, may kontra na. Unya, kung akong badlungon, nga di magsigsuroy, musuroy man yun, mulaag yun. Mao nga ako na lang yun siya gipasagdan. Unya, Pre, saman kaya, ligaw? Ligaw, pre? Wala lagi, pre. Unya, saman, tagay na. Mo ba? Unsa man? Oh, tagay ka. Tagay rin. Oh, Unsa man imo na to? Beer lang itong... beer lang. Ay, beer call. Ay, kinsa man imo ako. Sige, imo lang sa... Oh, pati pa. Murag sayop man ni kayo eh. Unsa may sa'yo, pre? Di ba ang tanang manghagan na rug inom? Mo may bangka. Ganun. Ang giusab na di na laron, pre. Usab ba? Kani anto god ang bisitahan man gyud ang maoy mo bangka. Oh, may bisita deh ka. Ay, abi na kong manung ka. Wa ko manung, uy, lisuroy ra ko. Ako sa ko di pagkakidor. Bitaw pre, kiting mga patay. Wa gyud ko ron nga re, pre. O parehas na ita. Hustong malos, sabi na to Ay, ni. mayo pre. Mayo. Ato to sila pari antoy. Ano man? Uy, dito kay makainom kita. Goro ka? Wala kay. Kay, uy, gihaya pa man ang asawa ni Pera Antoy. Mamatay di ka asawa ni Pare Antoy. Oo, namatay na ito isang adlaw. Anto rin, wala pa mong ginawa. Nga dito ko gapon. Wa pa gitao. Wa pa kaitaw ba? Basin ka ron, naniragan. Saban, tara, ato ta. Ay, ato na. Okay. Pre tulyo na. Pare Antoy ay. Ako rin ako doon ni mo hinay na ni mo tikok. Naginuktok man na, pre. Nagsige kung tutok sa lungon, no? Sige, Ngaya pre. asawa, eh. Sige, ato lang. Kalma lang. Dili ka, sa kay maayo, no? Buduol, tas lungon nga. Mugret lang yun, pag ni Pari Antoy. Mugret, Sige, dulo na to. Pre Antoy,
Congrats, pre. Unsay congrats? Oh, congrats naman. Condolence dahil, pre. Pare, harap mo ko na sila. Hat ba ni congrats o condolence? Daning ako. Congratulations, pre. Ma, Condolence na, Taon pre. ng asawa, pre. Pre, condolence na, pre. Dili na congrats na, pre. congratulations. Ang tao, pre. Bida sa di mo. Aw, condolence di da pare antoy. Pasti. Takdan. Ayo. Takdan pa naman, pre. Gilahi lang ako ba. Bida. Kining salamat kayo ninyo, pre ha. Salamat kayo. Dali, pre. Ari, dali. Kanti man lingkuran na nung lamisa. Dali mo, dali. Nindot ning pisto ni Muli ni Preda. Tugnaw, no? Wara ba ko kadag jacket, Preda? Inom lang para painit, pre. Oh, Karot. bitaw, no? Pre, Antoy, what tay para kainit diha, pre? Na, pre. Day. Jennifer. Kagaya rin silang kape, day. Dili ka, pre, kuan ba? Kuan ba? Kining... Painis dunggan, pre ba? Painis dunggan. Kasabot, pre. Okay. Okay na, lapad, pre. Okay na ninyo. Okay na eh. Sige, papalit ang Christian. Bebe, kwarta, be. Mama Christian. Kwarta, mag-inom ka mo. Kagaya yung kwarta para palit yung lapad, o. Pay, fighter 50, pre. Lami pa kayo, no? Tay, bilin na bagpitak pa na kusbay, da? Buwan, tuwas usang karsonis, na bilin man, eh. Gusto mo ka mong fighter niya. Basta nga ako, bilin po. Kaway hinungdan. Gusto mo ka mong fighter. Pre, Antoy, lapad lang. Bati na. Lapad lang, pre. Kaya. Bati na, kumbati. Kasawan ko. Ikadubati. Yang! Kaliang! Sandi ka doon kasi, no? Inom kita ini, pre. Nagpatawag ng masugo, pre. Tilyang na ko. Oh, tilyang ko. Kaliang! Tilyang eh. Hay na ni, tilyang ka, no? Tawag pa, pre. Tilyang, no? Lugay man. Dugay bitaw. Sige. Dai, kaliang! At sakoy! Nga na Antoy. Ngayon kayo nangarap ka. Dali. Ha? Kapungir ko na sila. Gusto mo ka ng lapad. Pre, Antoy, kining, wa man to magkasabot, ani, pre. Gusto mo ka maglapad? Oo, pre. Pues, nayon first ay. Usak lapad. Pre, lapad kayo nun among ipangita, pre. Dili man lapad daon. Sinsya mo. Maura yung tao niya ako ikadalit ninyo. Ngita mo lapad. Kinalaparan ng naong sa mua. Hanggang magkasabot, pre. Kasi hanggaw, ha? Klaro. Klaro ng sulti ninyo, Parbida hanggaw ko taon. Pre, ano mo taon pag-away, pre? Mo bangon rin ng minatay, pre, na. Bantay mo. Parbida sa inyo, Ay mo binuang. Ginhawa taon ako nga. Mawa ang ako asawa. Inyo pa ginuong pabalikon. Parbida, mag-ampo mo. Pahawa mami. Arin mo lamugdag sa mo. Pamuli mo sigaw. Ay, kumlang ka, pre. Huwag ni mahangol. Imo, pron. Awa, kami sa niya. Mamatay ka nito asawa na, pre. Suroy niya dito ba, ha? Suroy niya! Pre. Huwag guldawan, ha? Siya pa yung unungan na mo. Mapen, kusuko. Hilas. Kinsay kontra ni mo kanot. Kada gusulingan na ito ngayon buot. Hanggang kikutok. Buang yun. Ngano lagi o sa may nahitabo. Hanggang kikutok gawa na, ay. Saya pa mong giunungan, kinamatian siya. Huwag yun, midaliti, bisag usalang kabuok lapad. Ang idalit na mo, kanto mo nung anak ko ng lapad ugnaw. Gawa Muna gud. hanggang gud. Nganong nangayo man sad muglapad kay nahibaw man ta mo nga namatyan sila. Dapat kamoy mo palit dili kay ang namatyan may pagastuhon ninyo. Kamo mga hanggaw ug utok sad. Hilom! Hilom diha, utrom sa deka. Ibilang ko be. Dapat ilami kasi kasuhon. Anong matang sa kape nga? Sa uban be. Ang syempre kape man na. Kape. Mau magyapon na. Ilang na tawa na. Ilang. Kabalo sa makunya ba? Kabalos bitaw. Nanganti kag mubaws ka? Pagpuyo oy. Bawas mong mata. Katalawan gid nimo. Talawan bitaw. Basta kay mubawas ka. Unsa man ko na nimo pagbawas aber? Kanong yung buhat na mong paritolyo, amo nang ibalik niya. Kita niya bang away. Unsaon laging mubawas ka? Ha? Oh, Giunsa man di ay mo, ha? nagmilar me. Kay namatay ang iyang asawa. Nya. Huwag yung may tarunga o entertain. He, sige lang. Mubalos ako. Mubalos ako. Awa.
ug mamatay gani kagang, di ko na lang pabilaron din Unsa? Awa. Paraw man ka. Agay! Ha? Agay, Hanggaw tabra ka. na kagay! Hanggaw ka sa nang hanggaw na pa. Awa! Ngano mo digna? Naunsa na sa tumbana ni mong himi? Ang buhot ang tawhanan na murag mamatay ko sa konsumisyon. Kaya ano lagi? Unsa may nahitabo? Dear, I fear we're facing a problem. You love me no longer. Kung sa mga agdang mo, pre? Buang na sa waha. Kagol! Pre, Wa giri buot. Imbes nga rin, laban na to kay ako, yakba na. Agto naman ang antoy. ha? Unya, asa na marong bana nimo? Ang butang ato tawhana, may gani may sibat. Ay guwa pa to ni sibat. Pulos bukol to tawhana. Unsa man sa day nimo? O gipuspos sa nakustakob sa kaldero. Pastilan in tao ng bana nimo uy digna. Wag ko kasabot anang kinaiya anak. Isog na siya kay pirimimban siyang makakitag kontra. Isog tingali kay sige magkakita kontra. Nga na day isog ang muhilak. Sayapag tingali na nay. Unya, unsaon man na nimo ron. Dili day kakadisiplina anak. Nga nugod tahong dili uy. Aw kun mao, imong disiplinahon. Karon ko ini uli ato maghilak-hilak kanito. Aw kanila yung martilyo mo ipukok na ko sa iyang pahak. Awag yun. Wala ko kasabot sa batasan ani akong bana. Maldito bagit ka di siya o talawan. Kay ug masuk ko, ay muhilak man. Unya, Oy, digna anak, pagdali, sugat atong bana nimo. ha? Ngayon na, nakakita na sa away? Posible. Nga naman. Ay nagdagan man pa doong diri nga naghilak. Ha? Oh, naabot na. Sabay, naunsa na masaka? Hanggang ginitulyo. Hanggang ginitulyohan eh. Tulyo, di ba suod mo pa rin tulyo? Dili na may kupari na. Hanggang na. Uy, buot. Suroy kayo na. Suroy, tapos suroy ito rin eh. Basol ko kito. Asa itong sundang ako, ha? Asa itong sundang ako, ha? Digna. Kanot! Mao ni akong problema. Kung unsa gini batasana sa akong bana, normal ka ning iyang gipakita. Kadako na niyang tao pero muhilak man nga dahang kasuko. Mura pagbata ba nga nakakitag sukmaga niya, musumbong maghilak. Wa jud ko kasabot ani iyang kinaiya oy. Matod pas uban na ako no ingon ini. Ana bang makahilak sa kalagot ba? Ambot ug mao ba ka ning iya? Bi ko no bi unsa man og kamo ang pasultihon. Digna. Good morning. Okay, ito pre. Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Said Paniyawan Herbal Capsule, Said Paniyawan Herbal Capsule with garlic, Said Paniyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipya kapag inom, kada adlaw gyud, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa ibang pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa di uto ni mo maugapon. Usagapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Maugapon, inig kagabi sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa gadaan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Og alang natong na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, ayaw mo kaguol or kahadlok. Tungod kay yun na makatambal, makaayo, makapaalibyo, anang atong gibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule.
Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan ang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na itong mga kaisunan ko doon na mo'y pamatiyon sa lawas sa kaning sakit atong tiyan, sakit atong kilit, sakit atong abaga, sakit atong buko-buko, sakit atong paa, sakit atong pagyuran, o kung sa ubang mga sakit na to, ayaw na mga problema na gamitan ninyo ang number 1 nga tas. Kaya ang mga tao nga ni gamit ini, nasayod yun sila kung sa ka-epektibo nga to ang Sedlen Oil. Mao nga number 1, kanunay number 1 sa marketing nga to ang Sedlen Oil. Pero buyag lang ha, pero buyag lang. Kamu mo ay naghimog number 1. Salamat kayo ninyong tanan. Onya, tinuod ni nga muwagtang sa itong panuhot. Pamaol, panakit sa kalawasan, barikos bens, katul-katul kuto sa kabataan. Ilikay pagitan sa dinggikon, mga plasta sa ato ang Sedlen Oil nga narama palit sa butika. Pero layo-layo galing mo sa butika. Adto na lang mo sa Shopee. Pag-order lang mo dito. I-type na rin nyo ang SED Marketing Incorporated. Nya, tanawan ninyo diha ang tanang mga produkto. Genuine na din na. Nya, anak lang mo Shopee. Order na lang mo diha. Basta, maunay tinuod, ayaw lang yun mo palit sa butika. Bam! Yes, salamat sa pala sa ating mga celebrity beauty users. Alang ganinyo, Geraldine Aunido, Ana Rachel Carabio, Juan Juarez, Jeannie Rose Diagon, John Lawrence Anabias, Juan Regudo, Rolly Kaayon, Aurelio Del Valle, o Gab Bisandi. Salamat kayo ha. Ingon man sa ato ang mga kani mga bus ka nagdagan kay monitor mo nato bidag ang lang first trip pa sila or last trip sa yung usang ilang biyahe maliko sila sayo una sila mo duty Sevelia Juvel driver elang konduktor nga si John Tinio. Salamat ha. Body number series 861. Celebrity ko take beauty so ayo ko makalimot apan mapalit ka mo ni mo tanan naman ka mo sa butika ayo man lang ka suroy-suroy dayon magpabilin ka mong Hamis kutis artista, kutis porcelana, younger looking. Mga lalaki or babae, pwede. Sa celebrity ko, beauty soap, kung nagkinigulot na tayo ng papaya extract, din magpabilin ka mong dili mag-dry, unya, kung doon mga up-up, mga pugis-pugis, unsa pa na itong blackheads, whiteheads. Sa celebrity ko, beauty soap, o tada lang mo sa butika, ha? Thank you. So, okay, Ate Pres? Okay, sino na ito karong adlaw? Si Daydig na, Ate Pres. Digna. Kinis Daydig na, di man kini problema ning iyang problema. Ate Pres, kay, Man. kuhan man, yung bana lang ba? Kanang hingin lang tayo. Himi. Himi. Himi Mao kayo. din na, himi din na, Ate Pres, no? Kada bang ambot, tingali tungod di Ano kanang man? maglagot si Ate Pres. Makahilak siya. Nabitay tao, anak, gulyat. Sa kalagot, makahilak. Ano ka na, no? Si Alvin sa Nabitaw, una, anak. Ate Pres, kay kanang mag-inom-inom, sa una mag-inom, yung kanang mag-inom-inom, akong mga igsoon, mga ano ba? Naama sa Alvin, gamay pa na sa Alvin. Ako papalion, kaya di ko gusto nga makita siya, mag-inom, di mo ko ganaan. Papalion, ako hilak na siya. Ano hilak ba kayo siya? Anong sabaw, Agay. Hindi ko niya, gusto niya dadon to niya sabaw sa linatan. Kahit mukhaon siya. Ikaw po, di. Tinuod na, Ate Pres. Wala nga. Ikaw, sabaw di ako. Mao din mo to siya dito kanang mo ko yung sa inom Kay mangita sa sabaw bukaon day tao na siya Ate Pres. Mao na sa Alvin sa una Ate Pres. Bukaon na siya para buyag lang. Unya mao na yung Muna ang daot. mao na yung bana Ate Pres kanang maglagot siya. Naam gina na tao Na, maglagot. makahilak. Nga makahilak Sa imong kalagot, Sa imong makahilak kalagot ka, ko. oo. Kada bang murag di ka kabaw so hilak ka. Di Kahilak ka mo ka. tuyon. Natural na siya. Basta ikaw inaidig na, di man na problema. Abam, ang sabi mo mabasa na to niya, be? Sabi ta kabasa niya, muhila kon maglagot, be? Dili kayo na siya mo takdo, pero naay gamay mapingis. Pingis eh. Ayaw ibaliwala ang gisulti sa maala mga tao. Tuni ang ilang mga sanglitanan kay gikan kanila makabaton kag kaalam o makakaton sa pag-alagad sa mga bantugang tao. Dili kay na siya pero akong pasabot ba nga ang kaning iyang kay kinaiya sa iyang bana, no? Kaya ako ibasa na din sa Sirak 8, ha? Sirak 8, versikulo 8, katus 9. Kaning akong ibasa, akong buto sa buta ni Goliath nga, kaning iyang bana nga, buabot maghilak. Unya, wala ba hinungdan, manung lang inom, muglili pa inom, maghilak. Unya, mangitag sundang. Wabito ko kasabot, anin niya. Dahil, pananglitan man gani, kung ano yung buhaton, mangitag sa sundang, apan maghilak, usapan niya pagka, napay mangisog nga maghilak? O ko kasabot.
Oo. Mao ni akong amo bitaw nga hibong kay kuanin niya ba mga. Nay, mangisog maghilak Oh, ko. na bitaw ati pres. Depende. Ana man basta sa opera ko bata ati pres. Wala sumputi kang papa mo hilak sa kalagot basta di ka baos. Mao siguro niya hang postura o postura na ati pres no. Aw, Mao niya- niya postura ba mga Kung karon kay mukuha mangita man sa sundaw na say kalagutan mangita amayon ni mo ani inday kanang imong bana ayon na pala aga dito kay dili mo sa bayo nga gusto na sila mo inom ato sila damatyan aron makatilaw sila gilimnon Oo. di mo sa bayo ang gibot di sa payamnon Lagot siya. manghagis na yun siya yung ingon pa sa kanang ingon ba yun sa kanang bantay niya sila may banhi ni kamatay nimo bitaw. oh dili maayong iyahang usingan ini dili maayong iyahang pagtinabuhi ug mga ninaw masukol sa na maghilak inyo mangita na sundang kaguin na lang nimo mga sundang day tanawagan nimo to nilaag nangitag inom ngag di pa imnon maghilak to abuti manganti nga makabawas taguan lang daan ang sundang taguan na lang tanan ng mga talinis diha ibilin ka na lang mga dumpol aw to ba kay Usaw rin mo tumpol. Bari udah sungguh ni mo tumpol. ayaw nagpalaaga naaga ni mamatay sa itong ayaw nagpadtuha kay mingon naman bantay ikaw ni mamatay na di gina ko na pasaruyon dire Bitaw. Tikduli na yun ay sakto na mo tikdula na kaya di mo na maayo mato siya dito na matyan ug magdasiyag ka ng namayaban guliat na mato dito na yun na matyan magdabi sa bisag pan ba lang pan sa pagkabuti lang sopring o iyawat mo naghala dito pero yung mato dito kay gusto sila magkainom gusto sila magpamainit yung taga-kape kay init ko yung gusto di gusto naglapat taga-bitog lapad ug nauna So, anan lang? Oo, kailangan mo. Huwag ako'y mato dito sa namatyan. Di ko mangit naglapad. Ay, Sa pangitaon ni mo. ulita sa kuha. Salamat po. Pinagantay na naman doon. Kuna ko ang puzzle, tihon. Arellano. Kay sunan ang atong sender si Binot. Kaya pa problema, bahay ni sa ako kay tamba. Kung saon nga, isuon ko aning uso-uso ron ba, pero aron niya masabtan ako sugilanon, inon ko ani pagsugod. I've been loving you eternally with a love so true eternally. From the start within my heart it seems I've always known the sun would shine when you are mine, on mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one you might be for me. Your sky should fall, remember I shall always be forever true and loving you eternally. Pre, bro, indot imong kanta, pero imong duyo ko sa'yo, mabago ko di bro. Oh, ito ka. Practice ko, pre. Practice. Nindot, Pre, practice. iguan na ta, pre. Nindot, pero wala mo sakay sa osoron. Pre, iguan na ta, pre. Oy, mapil ito ano, uso-uso ron. Ah, natural. Unsabi ang pre, ka mo behind the scene. Oh, kuan pre, kining... Behind ba? Behind pa. Oh, behind pa. Oh, behind yung ka na. Ano ba yun na pre, unsabi ang kay, mura magag just now ng kalibutan, kinahanglan update ka sa usoron. Kung unsa gali ang kinahanglan noon, magpa-upgrade ka, upgrade yun ka, no? Unsa mo kay, i-upgrade mo yung pagkatao. Sabay sa uso, aron di ka mukhang kagwang. Bungot ito, sabad, pre. Oy. Ay, unsa mo ta, anak maguna, eh. Tinawar ko na yung sulutan ko. Tinurubanin mo ba? Insert niya. Pinahighways pa. Mura na kag Bertrand Suito. Minyo naman ko. Wala naman ko yung angay pang panindutan. Diya pa o unsa pa diha. Minyo naman ko. Ah,
Grabe, sabi minyo naman ka, dilan sige ka mag-upgrade sa mo gugulayon. Unsa man taon kay. Tukan ko sa kung kauna. Ay, kung ingna nga, wapasag yung kay cellphone ron. Wow, lagi pre. No, ay, si lupigan lang ka ng mga badyaw diha. Noon sa mga diha, ay. Ang mga badyaw, kung mga yun sila limos, luoy kay tanaon, magpa loko-loko niya, pakiangkiang niya, idut-dut ba niya yung mga anak diha ni mo. Pero ini gumana na play sa kalsada, atos kalsada, malaga ng mga sakyanan, ay mag-cellphone na. Noon sa ikaw ha. Sige lang pre, di mo ko malinggaw na. Mga pre, abi ni mo, sultihan tayo ka, kanang atong asawa pre, usahay, mag-observe na natong mga bana. Kung tanaw nilang kinaraan atong style, di na sila malipay. May posibilidad nga, biyaan ta? Uy, ano ba pre? Kanawas paridik ko eh. Yang asawa, ha? Yang asawa gusto mo sa bais panahon. Ha? Ngayon cellphone, kaya gustong Facebook siya. Uy, yan, gitagaan mo ka niya. Huwag tagaan lagi. Pero gihatag cellphone ka sa murag safeguard doon. Ha? Pati lagutan yung asawa, ang gibiyaan, ay, kuyog lang yung laki, kwartahan, ay. Karon, makita niya yung asawa, Facebook, sakay-sakyanan, niya, dili mo siya ka-comment sa yung asawa taon, kay, ambot lang. Ngano mo ko na pre? Ngano mo? Ako sa siya yung Facebook, noon sa bagay, hindi ka mo sakay sa usoro panahon na, pre, biyaan, yun noon ka, mau nga ikaw, ayaw palabi ang kinaraan style. Behind the scene ka anan. Unsa mo koy? Sakay suso. Be. Ikaw. Pangutana ako. Huwag ka na matigdan sa imong asawa. Be. Pangutana ko. Kuan pre? Kanang mga tuog bitaw may? Murag dili na kayo sa ganahan nga akong kakson. Ha? Kay patod pa niya nga, halimuot. Egang. Alam mo, egang. Ay, mura magsilisa. Mga ba pre? Unya, unsa man? Sa may bato. Unsa may batong ka ni pre? Kuwang lambing. Ha? Oh. Sa may mayo lagi. Sa Ay. mayo? Pagkita ni mo, pragnas, misis. Ha? Sa ako ba pre? Pre, secret lang ni nato ha. Hmm? Bulitas ng imo. Ha? Bulita sa bisikleta pre? Bulitas ba? Bulitas nga dili putaw. Bulitas ba? Kanang mga butang na to, bulitas na plastik, bulitas na ivory. Dakan klase bulitas, maibutang sa imo. Ha? Oh, sigurado ka pre? Oh, butang yung bulitas na. Ikaw pre, nagpabutang din sa kanang bulitas pre? Bulitas? Oo. Siguro kayo. Ikaw, pabutang og bulitas, ha? Unsa mo ka, uy. Unsa? Sabi mo, di ni bulitas ko agi butang dire. Ha? Unsa di ka butang mo pre? Bulas Jackson! Ay, di pa ta mga onday? Kaon diha uy, wa pa ko gutuma. Na namay sudan diha kanon, pagsukad na lang diha. Di kam kaon. Busog ako. Sige kaon na lang diha. Unag kaon, kayo niya ako mukaon. Ha? Noong sam ni babayan na eh. Puro magdili gusto makigdungan. Puro sa gusto nga magdungan may pangaon. Marag na orsab na nila. Murag tinuot nga litong giingon sa kong kumpare. Murag di maayo na. Unsa na? Ha? Pre, Ah, murag sakto ka na, pre. Mm. Murag sakto ka na. Nakabatikod ko nga sa mga lihok sa kwasawa, pre ba? Murag uga naman kayo na ako. Muna kong gingon mo. Kinaraan na mo kayo na yung style. Unya yung asawa, batanon, pabaya na. Mao nga, musakay ka sa mga usor, paridikoy, biyaan yung kau di ka musakay. Uy, pre, ang saka akong magpataon ko bulitas, pre. Kana, naraman di ay na. Ato sa Christian. Sa bulitas Christian. Ay. Pero mas lindot, og katong burag-bulag, Jackson, pre. Ay, pre, nagpuro kayo na, pre. Ay, katulang bulitas. Sige. Kano sa kapataon? Uga, ma. Huwag ko magsulti sa pangsawa nga. Magpataon ko. Kay gusto na ako ka i-surprise siya ba? Para makita na ako kung unsang yun ang bation niyang kalipay. Kundi pagkaugma. Nang adlaw, Dok. Muna siya kung gingon ni mo, Dok. Magpataon bulitas, Dok. Ngayong adlaw, Dok. Makaayo ba na sa kong asawa, Dok? Dili ba siya madaot, ani?
depende naman yan mo. Kung imong paspason. Kung imong paspasan ba, huwag sa libo ang mga asawa, ano. Mura gina siya nataagi og libaong. Siguro di sana do. Oy. Abi ni mo, musulirap yun ang mata na sa kalami. Ang uban gani, no, malibat yun ang mata. Dili mapungan. Mao na, pre. Oo, tinuod na. Sige nga, sige. Pilaban ka pong kulita sa ibutang. Kanang unsa man, duha, tulo, uno. Itulok siya ba, marag ikwintas ba? Sa may maayo, Dok, nga kanang murag malibat yung kasawa na to, ana sa kalami. Sa may maayo ka na. Kaning kuan, unom. Siguro yung may mo yun siya pag-ayo. Abi mo, malakalimot yun siya sa makadiyot sa iyang pangan. Mo, Dok? Oh. Sige, kada na, Dok. Oh, ansa na? Why sakit, no? Ano may katawa mo ka, Dok? Kuan, mora dito tanan mo, ha? Kawa sa tanang. Ano na, pare? Parehas na sa kuwadok? Oy, lahi man ang imuha. Ambot ka ng iyaha, oy. Kuan ka ng makadaog ba ka ni, oy? Binot, makadaog ka ni. Bagas ka. O sa, Dok? Kasi ka, Ay, Dok. sa nang isabong, aha. Ay, sa nang isabong. Palaya, sa nang mga usak simana. Ay, isabong. Para ba na sa mad? Ay, nang isabong na yun. Mao ba, Dok? Dili din idali dahil Ay, may samad pa man na. Butangin sa nagkape. O, tango ng samad na. Hibuli-burig sa kape, pre. Para nindot tayo. Bitaw, ana, ha? Oo, no? Mao nga i-relax una ni. Di lang usay sabong. Basig mabugat ni, no? Mapugat yung ana. Ay, naong na ba nang imuado? Ako murag dobirman. Pero yung murag yung bulldog yung... Isog kay daw. Bitaw. Okay, Dok. Salamat, Dok. Oh, balik ko niya nga rin, ha? Di atong susihon. O, pwede na ba, ha? Wa makakasakit, eh. Waray sakit, Dok. Sakit lang pagsugod. Imo magigunitan og maayo. Natural man na kinahanglan kinang gunita ng mayo. Kay, basig bulit si Unya. Murag ni islang halwa, Dok. Murag binday. Sige, Dok. Salamat ko, ha? Salamat. Paita niyan, eh. Walang sagtinig bagong ituli. Pagkakidort. Murag yung tinuod ko bagong ituli. Anya, pag uli na ko sa bahay, nakabatikod ko nga, puro na ibong ako asawa. Kung ano dito ko sa sofa na tuog, kaya lagi, hubog-hubog na ko. Nidilip na siya kanahan nga mudo ko niya, basta makainom. Mao nga, inom lang ko sa kabutilya, para lang nga marunong limaho ko nga nakainom. Unya ko. Ay, binot. Huy, unsa man ka naman sa sofa? Anak ka di matog, ha? Samog sa baan mo ito. Nakainom da ka. May hinuon nga naa ka diha. Kay di ko magpatapad di mo kung nakainom ka. Bahala ka. Diha na ka. Salamat. Dili mahimumudo ko na ko niya. Gusto ko na ba kayo na siyang manday? Mananday day. Nya, naarabay pa aning babayan nga. Murag haligi kis kapitulyo. Bago pa naman yung tahilaon. Saan naman lang. Pero di lang dyan ko magpailan niya nga. Nagpabutang na yung pulitas. Pantay na kinisol si Mana. Katilaw ang manok nga di bulitas, no? Sakit ako ito. Napita. Alik. Unya ni labay tutukan daw. Ay buong ako asawa nga, pero may naman akong hubog. Mga gisuwayan ako kay, wala ba kay sakit. Mauto nga dito na ko natuog sa kwarto na mo pagkagabi. Unya to. Patugtog ko para matuog na ng sapsiya. Bago ko. Okay. Ano ka? Niagay mo ka. Huawei. Ikaw ba imo kitang binuangan eh? Nagpatugtog lang ka no? Haplos. Kuwari mo pa. Kita rin mo pa katubangan. Kuwari, Bik. Nga naman na kay samad. Mon. Time paragod ako gaduda na gid ko inida.
Unsa man gamit taglaing babae no. Ha? Uy, patako mo lang ka? Unya nga nung murag gisakitan man ka, naunsa day na? Unsa man nasira ka, nasambat ka, napaslot na na. Wow, uy. Wa, oy, nya nga nung muayay man ka. Bebe, pakita ko tanaw na to. Oo, tumay mo tanan. Kanang imo. Dali, patay mo rin. Pakadungo ka tubo sa likan mo. Wow, Ngano lagi na naunsa man na patanawa ko. Kumuton ko na ron, inang kumuta. binuang na. Patanawa gani ko. Bida sa na siya, uy. Bli, dali, bli. Ako may ingong ablihi, ako man imong pabliyon kapahong nimo. Ablihi na kay tanaw ko. Tanaw. Oh, lai. Oh. Sa kay di aligri. Naunsa man ni binot? Hala, mura naman ni katong noni juice. Sino ni Diyos? Katong bang puro good nga bunga, katong nung tambal sa katong tambal sa kanser ba? Katong murag ublong niya, iyang panit tay butlog-butlog. Ano man ni? Anday, kayong... Sulti ha, sulti na unsa ni? Ano bulitas eh? Sangat? Ay kaparaw ni mo. Nga nung ipabutang nga man mo bulitas ha? Unsay pagtuon mo niyang ako, bereng? Day, kuan ko ng... Ipatangtang na ha, ipatangtang na. Ako, Tangtanga gina, kung di ka gusto ako mulanggat ana, ipatangtang na. Ito sukuha sa kusawa, ano nagpabutang ko na bulitas? Para asa ko na to? Mautong ngayang ipatangtang. Karoon na problema ko kapag adto na mo doktor nga nagpaot ani. Nga ning style ron pre, pero gaba ba? Saom ron ning larga man doktor nga bayot. Oh, Bisit man nga, wa man dito lisensya. Umot sa ito'y pre. Unyang sawa ni ron. Sukur ko yung sawa na ko. Gusto man niya ipatangtang eh. Ug madtutag lang yung doktor, o ano tawag kukwatang ikabayad eh. Oh, atol ta barangay pre, health center lang ka. Naamay doktor dito. Atol na nato dito, bayad. Tangtang dito. Oh, wa para ba diri ang doktor? Dili dito mo tungarot. Ambot ug mo ari ba kato? Kay kasagaran nga mo ari ng doktor no garing kanang mga Miyerkules pero usay mo ari na siya Huwebes. Awat-wata lang basig mo abot na ron. Ngano man ta di ay magpa-check up mo? Kuan, dili kanang pa-opera unta mi, kandi ba akong kauban taon. Uy, papira mo? Ato mo sa ospital. Wa man ni kwarta, Ma'am Nurse. Ma'am, kwarta ma'am. Ma'am ni Ari, mas barangay, patabang mi. Kay dungog magud mi sa doktor nga mo, opera o simple nga operasyon la ba? Kanang tuli o di ba? Pero ang kanang mga hubag, di ba? Operasyon magyapon na. Nga naman, magpatuli mo? Dili, kini ako kauban. Patangtay sa bulitas, ma'am. Bulitas? Oo, pataod ko ni bulitas taon nurse ba? Ang iyang junior ba niya, suko man ning asawa mo, ang iyang patangtang. Bibi ko no, be. Di tanaw ko no nato, be. Ay, ayo ka uwaw, sir. Anada kay ko anak. Trabaho man na namo. Lapikan ko man gani na usahay. Ano na sa No, yun na nalagkauwaw, good. Sige na. Kayo kung sa gani, i-refer ka man dito sa ospital, niya ihatod ka na mo sa barangay para ang barangay na imutabang ni mo para wa na bayranan. Sige pre, ano lang pre? Porbida, mahal kayo presyon pre. Tuli ka ni, mahal kayo, 1.5 na. Mahal kayo. Saan mo talaga bulitas, unog mo? Sa inayon natin ko naman, pre, mauwaw ta. Ay, baya, uwa pa man ka, eh. Sige na, baby, atong tanawon. Wa na madaot. Sige pre, patanaw. Wow. Pakita siya sa imo ang kanang kugita nga way kasway. Sige na. Ay, Marisip. Mura bayag bao nga nag-ugom og bahaw. Uy, hala. Hala, mura mag na-infected na di. Uy, murag nang hubag, oh. Kana sa adi ani gitaod. Wa pa mayo sa kasimana, Nurse. Hey, luuyas dagway taon ani. Di kay manawag ko dito sa ospital. Ako ning i-inform daan. Kadiyot. Pero kawawa ni pre, uy. Ano, itawi mo na yung patangtang. Mga buha, rumata na. Hello, Doc? Dok, do na pasyente sa among klinik ba? Niya iya laging ipatangtang ang bulitas? Oo, na may bulitas ang iya. Pre, kawawa ni pre, uy. Manibat pre. Ay, sibat ko. Patangtang mo ka. Mamiyat na pre, mamiyat. Pre, uwat ako, pre. Oh, murag na infected lagi. Oh, wa pa ba hindi ay usa kasi manag ipataod? Oh, sige, amo lang ihatod sa sakyanan sa barangay.
O sige, Doc. Salamat. Oh, uy. Asa naman to? Hoy, bulitas! Asa na ikaw, bulitas? Sama kami, lakaw, minungon ka, sama ka. Wow ko rito, pre. Oy, Hoy, bulitas! Ha? Balik ka ni, oy! Kaya, interview mo ka para dito na sa ospital. Pirahan ka! Bulitas, oy! Hilom na, oy! Wala ba problema ron? Kay mauwa naman ko mga sa ospital. Naghanap ba kaayo mga nurse mo tanaw? Hindi, ang sawa man ako, suko magkaayo ang ako asawa tungod aning bulitas. Nagtuloy noon siya nga na mabahay ko, ug maoy akong giandaman ning akong bulitas. Kung sa may buhat, turuan eh. Palihog tapagitan ko ninyo. Kung saman kung kamong pasultihon, binot. Hello, Ate Pres! Good morning, Bob! Good morning, Bob! Okay, sa tanan sa mga bata, good morning. Lala, padayon mo ginuhod sa Don't Pepe Tablia mo. Hi, Ate Pres! Ang kumanakan ko tao sa ato ang the best nga kape, nga kapeng matapang, kaya kang ipaglawan. Ipainit una ako kape nga mainit. Mao na lamig kayo, Ate Pres. Embro na butang tayo kaning Sid Panyaw ang coffee mix, Kana, the best. manay agay good sa Nindot yung buntag. buntag. Di ba nakinalam ko tag-init, no? Sa buntag, no? Ano ka ganahan, matag init sabaw, labi na kape, no? Nalamis kina imnon ang Sid Panyaw ang coffee mix. Oo, muna akong gigamit. Pero buyag lang. Ha, Ate Pres? Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sepanyawan Herbal Capsule, Sepanyawan Herbal Capsule with garlic, Sepanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom ka, daadlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan ang sa kakapsula sa Sed Paniyawan Herbal Capsule. Ining paniudto nimo maghapon usa gyapon kakapsula sa Sed Paniyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon inig kagabi sa imong pagpanihapon, inom na sa kadaan sa kakapsula sa Sed Paniyawan Herbal Capsule. Ug alang nga na problema aning kidney o UTI. Ayaw na mo kabalaka, di na mo angay mag-uol or makadlok. Tungod kay doon na na'y makatambal, makaayo, makapaalibyo. Anang atong kibati bayan aning kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka tablita sa Kogon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, sa tanan po natin makaigsunan, salamat kay ninyo sa paggamit sa ato ang number 1 nga plus ang Sid Linamit Oil. Thank you yung kay ninyo tanan. Kamo ang nagimog number 1 sa ato ang haplas nga tinuon nga muwag tang sa ato panot, pamaol pa sa kalawasan, varicose veins. Katul kuto sa kabataan nil kay pagyuta sa dinggi kun mga haplas ta sa ato ang Sid Linamit Oil nga anha mapalit sa butika. Pero dili kay mo kapalit sa butika kay layo ra inyo ha. Anha lang mo din ha sa Shopee. Pwede na mo order sa Shopee. I-type lang ang Sid marketing product na ana dinha kadan tan-awa lang na ninyo dinha ay inyo na makita ang ato ang mga produkto sa Sid marketing mga genuine na diha pwede mo anar mo order diha sa Shopee sa ato ang Sid Linamit Oil. Thank you kay ninyong tanan, salamat kayo, bam. Salamat ha! Ato sa mga tindira o mga sakop mga staff dira ni Ma'am Claudette sa may Hosanna Religious Store dapit sa may downtown doon sa Santo Niño. Sila ni Jaja o ni Marifi. Thank you. Good morning, Ma'am Claudette. Ingo manusab ang mga staff sa Cardinal Vidal Reflex and Spa. Nali mahimutang diha sa ground floor sa Santa Rosario Parish. Nasa sila dito sa may Ilak, nasa dito sa may Capitol Parish, no? Hello, Mr. Denver Gonzalez, Ray Flores, Merna Herrera, TC Kainduy, Mary Fine, ingo manusab sa ilang trainer nga si Mr. Anito Boy Cañedo. Good morning. Ayaw mo kalimutan sa ato asset celebrity ko dik video din. So para magpabilin ka mga hamis, younger looking kutis artista ko
notice for sila na. Pananglitan doon na kami mga up-up, doon na ba kami whiteheads, blackheads, ito pugis-pugis inyong panit. Set celebrity ko sig beauty soap, gluta tayo na papaya extract. Ang himo usab nga mga lalaki or mga babae or mga bata or mga dangko, wag pili ha. Apan nung palit kamo ayo kamo pagpatakalaman na suroy-suroy kay basin kapalit kamo og mga piki no. Kadto ato sa putika kamo mga utana. Tanawa sa dito sa kilid sa sudanan, doon na nakabutang tatak sa marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Binok. Binot. Kanis, Oh, binot, si ang bugoy sa ginis, binot pada. Pada man siya taon. Kay? Kay kuan, kanang pada sa mga barkada ba, nga inana ba, kanang pataw-taon, bulitas. Uy, Uban- nagkuhan galgal. Galgal. Uban ka di ana Ate Pres, kanang ikog sa butakal. Mo ibutang Ate Pres. Ikog? Ikog. Kataas ang ikog. Maulay buta. Ang sa mga Dili, ibutang. ikog kanang balhibo sa ikog sa butakal. Balhibo? Kanang tumoy ba, kanang tumoy. Di ba ka Kayo. ng dots eye? Oh, naatay goods ay. Mga bugoy kaya ito practical lang niya to ha kay kanina to Kahit ka pa, dili bulitas ka na lang Julin. Julie bugakit. Bahala na sila. Bahala. Julin. Taura og tulo ka Julie nang Oo. mo. Bugat kay Di siguro Daog. Daog eh. Mao niya problema ati pres ug saon man niya. May gali kay wamo. Noon sabi nga karon diyang ipagkuha. Oh, iyay pakuha pero bawar man ati pres kay natural na kay samdan pa man. Usay mawa. Ang katong sakit sa iyang kuan Di infected mo ay. to kay bago-bago pang tulo pa magkadlaw. So madugay-dugay na to pres, maayo na to ati pres. Mas maayong ko nang ulitaw pa kag taon kag bulitas. Ano man kung tauran man, way salig sa inyo? Adi man, mas nindot pag kuno na bulitas ti pres mo isulti sa babae. Daway mga pangutan na sa YouTube, Facebook ko sa Nangutan na. okay, gusto nga kanang bulitas or wa sa mas nindot na bulitas. Bukan na gyud babae. Uy, Bukan nga bitaw, pet pargaba. dili mga sungi ng ila. Ambot lang kaya no. Unsay Wa ka katry ati pre. Wow! Wag ko kasuway mo to Jennifer, kasuway ba? Ikaw, Jen. Hello, Ma'am Pre. Sa baba. Kana ko no gulyatog mahigam ko no ka kun ana kanang bulitas. Tingnan ba ka na mahigam? Bawat sa bab. Ano kasuway ko? Nagasuway ka? Wala ka mapangag no. Ako mangiling kayan. Pero sa'yo mabasa na to diyabe. Akong gilikayan. Na kayo Kaya basta ninyo? ka? Parte ani? Da kayo ba? Nagapon ba? Tanawa ko no diha. Dalabam. Nararige. Abi ni mo, kung ari ka mabalik sa Old Testament, ari sa Genesis, versikulo 27, ha? Ari siya magsugod sa chapter 1. Chapter 1. Genesis, kapitulo 1, versikulo 27, matod pa niya. Busa, gibuhat sa Diyos ang tao, lalaki o babae, Karon. sama sa iyang dagway. Oh, ha? Mubura ni pero kimuning kuanon pintinitaas sa kahulugan. Gibuhat ang tao sa Diyos, lalaki o babae, sama sa iyang dagway. Karon, magbutang kag bulitas. Dili mo suko ng Ginoo mong giusap ang iyang binuhatan. Tinood eh. Oh. Gipon na lagi gihilabtan ba? Gihilabtan. Ibutan nato simple lang. Kana ate presila na mo kuno sa saging tanong mga dagko ko bulig yung saging. Karon ug lain ang mo sanggi sa mo saging ate pres dili ka malain. Malain ay. Malain gyud ay natural. Utimo gani kanang kamunggay ate pres kanang gulyat kumangay kag kamunggay. Kanang na Parehara ko nang uyabam. Oh. Kanang uyabi mo gigam og maayo niya sige wa gyud mo hilabti. Wa gyud mo kuan na kay una-una nimo nga maunay imuhang pangasaon. Karon gipambabdusag laing lalaki. Purti Mauna sa na ganun wani mo hilabti. mo bitaw. Wani mo hilabti sa ada di ko hilabtan niya. Si Piata. Si Piata de. Wa tinuod bitaw ate pres no si Piata na ba. Sipet mas ka. masakit ang gilabay sa kuan sa artilan. Bitaw no? Oh, masakit to. Oh. Bitaw tinuod bitaw. Grabe Yeah. kito. Pero gaba karon dakpan yung salbahis pero gaba lang. Ngano man to sa ni adi lang tamag Diri. isut ana. Kung bitaw. masahiro mo yung katapusan, masang pasahiro. Oh. Sige. Dili lang may sugot na kani bulitas wa ito. Dili ikot. Oh, dili ikot maayo nga imong gihilabtan dong. Oh, no, naman naron sa mga kwan pero ug ari ko ta sa basic, binag-ari ta sa biblical. Pag ingon gis Ginoo nga buhaton na to ang tao sama sa tong dagway, so gibuhat ang lalaki ug babae. Mao bitaw nga usahay, dili ko pag-unsang liyat ha. Gahapon man tingad to kuno kabasa nga
first time in history nga moapil ang trans woman dit murag Pampanga sa Miss Universe Pampanga. Di ba? Kaya na Miss Universe Philippines, sa kada probinsya, maghimang po ilang local nga Miss Universe. Ganitan, Miss Universe Ibabaw. Isang ka dito para sa Miss Universe Philippines. First time ko na history nga, trans woman. Sabot ka ng mga prehas na mo nga nababae, nagyod. O say po ni Gloria Diaz. Ingon siya nga, dili ka siya mauyon. Kita ka masiuban karong Gloria nga Miss Universe, pwede na kuro papilan, bisag angkan. Di ba? O bisag minyo. Ingon si Gloria Diaz. Anong tao? Bitaw, Oh. dili angay, uy. Anong tao kung mag-miss? Ngaminyo naman, dili no. Missis na siya. Ano una ang Miss University, mga kuan di kayo, mga decente, mga kanang kuan ba? O, kana kinaagi prehas na mo nga nagpausap, papilo na. Dili ay, di maayo. Oh. Ako gulyat kanang dili ko pag-unsa kay member man sa kusmay nga gitawag og LGBT. Kanang dili gid ta kumuyon. Pero yan lang sa mga ayla mo kasuko sa maiguhan kanang dili gid mo uyon nga kanang ato siyang hilabtan kay kanang og maabot ang panahon ba nga adto na ta dito kanang basi pang tanon ta watay katubag nung gihilabtan. Bitaw, no? Kay katuba ka na. O manong gihilabtan nga mo ko na gitawag og enhance, gipa-enhance. Say, wako sabot sa mga tanada. Inigadto na to. Ikabot ko dito but kay taas anong ako lang kung tanong tas Ginoo anong imong gihilabtan. Nay. Naagi na, pangutan-on gyud ka. Apan balik ta. Nini karon kanang problema man siya, labi na katong bayon kanang peragon niya, atuan na diha. Oo. Isigurado yung pagkita og doktor. Pakita yun na, kay lison mo na, bam. Unsa may maayo nga doktor, ikuan na lan internal medicine, dermatologist. Patay kalibutan na. Pwede naman na siguro nag-general nga kawan. General, family doctor. Doktor, kay pwede naman na itagtangon siguro, kuhaon lang. Sa iyo rin, pasudlo trabaho. Dili sa press akong dili sa press sa doktor nga na-entertain akong kanganihan na ente. Di ba? Okay, kuan man na ilong mata, baba, dunggan og tutulan o ear eyes, ear, nose, throat. Throat. Dili pili kay tuwa pa sa ubos na yora. Apa usa ka tubihan ni Priscilla? Nga usa man. Atong kanang makalibog no o manag ko no. Amo to Priscilla uy ato ing. Ate Pres. Lakaw. Ato ni Priscilla mang try ni. Tulaman ko pala natin tulaman or. Ko ang pasultihon. And ayan guys, kung mako cellphone back, maghim akong reaction video. Nadunggan ninyo guys ang lain na pong compilation karong adlaw no diri sa atong paboritong kon ako ang pasultihon the compilation from November 21, 25 and 26. So I hope nga nalingaw mo guys no like me. Kay nalingaw gyud pug ko guys no nga namati sa istorya. Especially nga wa ko lingaw ron guys no nara ko sa balay. Nadungga na to guys ang kaagi ni Bros no abot siyang asawa guys nga sobra akaisog nga hasta ang iyahang amahan or father-in-law guys no iyahan ng kuanon yan ang awayon og apel guys kay isog nga wala sa lugar guys no. Pero kung isog siya guys, angay dili sa iyang banan no or sa iyang umagad siya mag-isog-isog. Kung tinood siya nga isog sa laing tao no sa mga mangtas, di ba sa mga palahubog, sa mga pasaway dili kay sa iyang bana guys nga buutan lang kaayo no. Ug ira kining yano-yanohon guys no pinagi sa pagsugo og wala tuo. Nga wala na mao. Then sa pizza 25 atong nadunggan guys, ang kaagi ni Digdan no about siyang bana nga bata og buot. Bisag bata guys no iyang awayon gani diha iksi na guys no nga natumba ng iyang chinelas sa bata perti niyang hilaka ni uli naghilak-hilak guys kay nabugaw daw ang iyang sapatos nga puti o di ba kaulit kayong istorya guys pero tinuod no bata og buot na ba mo'y kaila diha guys nga mga bata og buot i-comment down na yan below atong basahon. Then karong adlaw guys andung ka na to ang kaagi ni Dino no nga nagpataod og bulitas guys. So di gyud maayo ni siya guys no angay nagyutay makuhaan ni guys no nga mga leksyon no pagtulunan sa kinabuhi no. Warning ni siya no or awareness nga dili gyud maayo no magpataod og bulitas ilabi na kung dili sa lisensyado nga doktor no. Nagpakaoro ingnon nga doktor parehas sa kuan guys no kaagi ni Dino nga miskay ilan ng sutya ang nagtaod niya guys pero unsaon man pag sutya nga
nga wala naman diha, nilayas naman di ay ang bayot nga nagtaod og bulitas. Og pila pud nga ang nabayaran ani ni kuan guys no, ni Dino. Nahimuot ko guys sa dihang gitan-aw sa nurse no, ang ihang kuan guys, mura kunog bao nga nag-ugom og kuan, ang sige ugom guys no. So luod kay tan-aw no, luoy kaayo guys. Munang leksyon gyud na siya no, para dili makuan, angay makontento gyud no. Pero lagi namang uban guys nga dili makontento sa ilaha, gusto gyud nilag dax, ilabi na sa mga asawa. So before ta mag-end guys, para sa daghan pang komentaryo, maghimutag reaction video diri sa KMGS matud pa diri. 2 taong gulang na bata umabot na sa higit 40 kilos ang timbang. Hoy, 40 kilos ang timbang gang, mura naman ni teenager oy. Oh, ano siya guys no, malnourished na ni siya nga bata. Okay, duha pa man din ni katuig siya. Amang kare magakas ka. So maghimo ta karon guys og reaction video from KMJS pero nag-advertise pa. Nana, lagi ring may nakatutok sa kanyang electric fan. Wala lang ng minuto, naliligo na siya sa pawis. Matatakot ka sa gabi kasi malakas yan humilig. Hala, dili na yun din normal sa bata guys no. Kusog na kayo muhagok guys, duha ka tuig pa lang ni. Nabot man ni siya ginani kadako oy. Unsa magikaon gahaani no, basin og nalhian guro ni siya kuan, kilipante. Dako man kaayo oy. Kapag nagising, Makadisturbo kayo ang iyang pagtulog guys. Kusog kayo siya muhagok no. siya ng mga bandang 1:00, 2:00, iiyak yun ang iiyak. Ang tingog niya guys pag muhila kay murag dili na bata pang dagko na pud na tingog. So na porwisyon na yun kay kayo ang mga ginikaran ani guys no. Sa pag-aktiman kay grabe ka bugat oy. Di naman ni lisod naman kayo ni alsahon ning 40 kilos oy. Normal sa bata mga pagduha ka tuig na pa man sa mga kuan guro no, mga 10 to 15 kilos normal namang guro na, pero 40 grabe oy. Overweight na siya guys no, o gitawag na ni siya obesity no. So ayan muna guys no, napaisa diri guys bata sa Davao del Norte patay umano dahil sa kagat ng aso. Hala, noon sa mani oy, on the spot ni siya namatay or napaabot unabtan panigpila ka adlaw no kay gira na rabies. Hala, grabe kay mga topic ron sa KMGS guys. Manang kung gusto niyo matan-awan no ang mga episode guys, paki-search na lang sa KMGS.